Gikan diri sa New, sa New Jersey. May gabi, may hapon, may buntag yan tanan. Welcome na sa bagong episode. O medyo dugay-dugay ta nakabalik sa Kalamay Express kanilang host Rex Alba. Kumusta kagawad? Atoy og si sa Maye? Hapit na tamagilhanay no kay dugay tawa na kita. Anyway, mga kaigsunan, mga kinabyuhan, mga kaparintihan, kahigalaan, anian na sa ato ang another episode sa Kalamay Express and medyo special ni siya. Pero basta mo pasalamat sa una sa inyong makanunayon na pagsunod aning ato ang Kalamay Express mo na ni ame kay na amo. So, kamusta man diha sa imong gika himtangan atoy? Kagawad, kumusta? Na-mute si atoy. Mute. Magkang pika siguro na mute. May duha ka kamera. So, ato na yung kanon. So guys, okay. Adjust na to, gamay. Just like nato, medyo excited yun. Pero samtang kawata ni atoy. Hello kang kang sis Marilyn. Ay, nakay siya magbisaya, Rex. Mo lagi. May buntag. Sige, kagawad. So, wait na to. I-play ang kuhan. Okay, so guys, pasensya ta kay na gatupad ni ating atong guest karon sa duha ka camera ilang gamit. Okay. Oh, dili gihapon. Wala pa gihapon nato nadunggan pero wala ka kita kita sa imong sa imong excitement diha toy. Kana. Uli. Mo echo pero ato i-mute yung usa ka monitor sige pa pwede. Kani, maklaro ko. Better. I think ato pikas mo i-mute sang ato. Murag doora. So guys, nato special guest later no kani siya amahan sa syudad for a long time sa Tagbilaran. So bahalag magtindog ko basta mapil ko ani katindog ko tibuok. Ito karon sa New Jersey kay kanang nangita tagkarni diri gwapo kay nay farm diri nga pwede ka makapili mas usang klaseng baboy, manok. Oh, grabe. Oh. So kagawad atoy okay na ka makadiha. Gamiton na to sa camera siguro kay mas nindot to kanina. Ato sa kamustahon Rex kanang ato ang mga mananaway nga dili makatan-aw sa live nato nga episode so mga kaigsuonan nga nangatupa na narbaho. Thank you jud kaayo kay kanang daghan maya kayo tang mananaway after the show. So we really appreciate that kay labi na kato mga taga Europe, mga taga lain-laing dapit. Yes. Okay, so medyo taon nawa no but ning kamot na makabalik gud niya atong buhian na atong Kalamay Express kay more than platform nga nag-promote yung sa Bohol sa online. So supportahan nato. That's true. And mao po ang platform nga pinakauna, di ba? Na murag talk show sa Bohol. And manamugdalag yun ni sa mga istorya lang yun nilang una-una. Yes, so magamit kagawad sa laing kamera siguro kay murag naay kaning murag usa na lang ka camera ka ha. Yes, sa camera. Yeah. So, kumusta ang kuan? Tataod ka na mga pero better. Ay, okay na. Gawad, go ahead. Sige, so may buntag, may adlaw kanatong tanan mga kaigsunan sa tibuok kalibutan. So karon adlaw special ni siya tungod kay mo ni siya kung birthday pa ang tao, birthday po natong dakpian sa Tagbilaran. So we're very lucky nga ang atong episode na gyapon ang The Last Man Standing nga sa pagkatao sa atong syudad sa dakpian sa Tagbilaran na karon nga mo share na to. So very exciting kayo kung giunsa ang proseso o kung sa kalisod, kung sa kasayon ba o kung kinsa to mga tawhana nga nakahimo og syudad sa atong dakpian sa Tagbilaran. So idol, may very exciting. Pila na katuig? Ang tuig na to is I think it's 1960. 1968 namugna ang charter. Pila naman tuig na ang panahon na. Pila man tuig. Murag 58, murag ika-58 nato ad kanang charter day to be this coming July 1st. So exciting ta karon ang adlaw. So guys, share the video. We will learn the history of Tagbilaran. Okay, yes. No other than atong amahan sa jud kanito sa pinakadugay nga panahon. So excited na nga hinabi na siya no, totoo na po. So, natin extra special po ni siya because dili lang siya amahan jud sa Tagbilaran kundi amahan sa ato ang kauban. Yes. And murag na kay mga birthday celebrants diha, gagawad? Yes, syempre mag-una ta way kuan dapig-dapig happy birthday sa atong ig-agaw si Mitzi Nakila diha sa Cebu ang ML AutoZone ilahan na.
o kang uban pa na. Rex, murag ikaw si makapasaan ni no kay Kapag kumangkon, na dire na birthday ni Zairan, si Yuna, si Joshua, then na si Annalie, ang akong sister-in-law, nga si Cherry, ka-birthday, may gahapon, happy birthday, yung 60th. Uy, happy birthday. Si Vivian napod. Then, napo si Vivian, happy birthday ninyo diha, taga New Jersey. Uy, nag-birthday po na akong migo diri sa Jersey. Kaya ito last week si Jojo Dominguez. Uy, Yay! happy birthday. Silingan. Happy birthday, Silingan. Kina lang Happy yan. birthday mo. Happy birthday sa ko sa ako ang kabatch diha sa Antiquera Bohol si Pidoy Lim ato nang kuan ka ng Pidoy Kagol ato nang suod na higala atong high school. Okay. Okay. Kining atong i-shout out din po si Kwan si I am Alastair Palgan, Migs Dumanig Corion, Ilngi nga Barbero. Mil Oh, syempre. Dumapas si Wendell. Shout out. Sin Ate Anang Bibing pod. Shout out. Okay, so Shout out. Ate, shout out ang Sandugo Lions Club, medical mission karon sa Cortez. So, naa silang Doc Bong dito, Dr. Darmaluan, mga kaubanan ng Sandugo. May galit sa atong medical mission. So, good luck. Muapas, may mapakahuman din ang show na to. Muapas at ito. Mutabak kag panuli nga tutoy. Kung salamat may mapiang ato, nagmapiang ay na panuli. muna. Nagpasalamat din ko nila Nonon Dominguez po sa pag-abi-abi na mo diri sa New Jersey. Sila Archie o sina Kwan po, sina Dave na naman o mga kauban sila Mildred. So, salamat kayo yung tanan gabi. Okay. Wow. Murag business trip matingali na agaw apil sa imong pleasure trip. Secret. So, inigbalik na to niya, nakauban na to itong special guest niya atis gutan ang atong charter kanang sa Tagbilaran Charter Day. So, I hope mo stay put mo and we will be right back. Welcome back. Nakalingkod na dito. O welcome kay na si Joseph Remolador. Shout out. Nagyapon si Sis Marlene Lynn gamitin. O sa tubag pa na nakasod. Karong gabion na maghisguta sa Charter Day sa Tagbilaran. So, Yes, a celebration. Pwede ba mo hello sad ko niya man akong bata ra si kinugo si Oyan Adre. So hello na kids o kang akong usa ang akong kamanghuran on his flight pod coming here kay kanang bakasyon man pod gamay. So magbibo ta dire ugma. So mong hello na lang po ko kang Auntie Inday, kang Uncle Fred nga mo visit sad nga mo ugma or makakita sa akong mga bata. So see you tomorrow diri sa very balay. good, very good. Hello sa atong amigo kay na si Joseph Wadi. Primador, kumusta diha? Ikan pa ni Canada ni tahanan ni. So okay, uli Nice, nice. Tingnan yahaya. Bitaw. Okay, so kagawad, ikaw ba mo kwan? Ikaw ba mo introduce? Yeah. Pwede talay, i-simplify lang nato ang kani atong guest karon. It's an honor and privilege nga siya nakaserbisyo sa Idaron nga 23 anyos. Gasugod siya konsehal, then nahimo siya vice mayor, then nahimo siya mayor nga gaserbisyo sa Tagbilaran sa Tagbilaran for 14 years. Then after ang iyang mga proyekto hantod karon still very relevant sa mga katawhan diri sa mga priority projects niya sa panahon niya na dito ang mga water systems na to hantod karon nga more po na existing nga mga reservoir sa pagpa-implementation niya then nakita na to ang dakong improvement nga gibalhin nato ang atong syudad sa Tagbilaran nga dito sa Ubos don gisakad nato dito sa atong uptown Tagbilaran which is the integrated bus terminal and city hall nato
So nakita na to karon nga ang mga proyekto niya in echo gyapon after 25 years of retirement. Wow. So it's a privilege nga kita karon maka abi-abi makastorya o maka-share siya giunsa ang pagkatao sa dakbayan sa Tagbilaran nga gikan sa munisipyo o nahimo siyang syudad nga naatong nakatagamtam ang atong na enjoy nato karon ang dakbayan sa Tagbilaran. So without further dili na to duha-duha hinayon ang atong listen di mo introduce sa idol na to pagserbisyo sa kawan ang atong amahan sa dakbayan sa Tagbilaran, akong amahan Mayor Joe Torralba. Ay. Mayor Joe, kumusta? Na-mute siya, Toy? Tag. Very good. Okay. Madungog siya, madungog. Go ahead, Mayor Joe. Sige Okay. pa. Sige, kumusta? Kumusta tanan? Inautbound ta nga kita og mayong panglawas. Uban sa ato kay tas-an sa Ginoo. Mayong hapon. Daghang Ay. salamat sa paghatag og panahon sa Kalamay Express, Mayor. Murag first time ka na mo nag-guest man siguro or twice na ba? First time, yun. First time. First time after 3 years. First time. After 3 years, first time pa. So salamat kay kitagaan mo yan. Okay lang. Okay, ang importante man sa kayo, di ba? Importante sa kayo ang role ni Mayor Joe sa charter, sa pagka-charter sa ato sa lungsod or sa Dakbayan sa Tagbilaran. So Yes, thank yes. you kayo. Yep. Unya, kuan ka na nga, murag wa gyapon ning wa na tiguang si Mayor Joe, gwapo gihapon. Murag liwat sa anak. Buyag mo naging na buyag. So, kisay una mo itsa sa pangutana. Ako nakahintong ko Mayor Joe sa una kay to active pa ta sa SK ug sa atong kabatanunan ug sa university. Kuan kayo very very approachable kay nga mayor. Unya kanang kuan kini siya kanang dili ba ka managana nga muduol ba nga maski pag mayor na bitaw uban nga murag stricto kayo kay batanon pa biyataan niya. But kalit kag duol kani siya approachable kay sa mga kabatanunan niya. Daghan po mga proyekto nga naka-collaborate po ta kaniadto. So mo ako mahinduman ni mayor. Akong kahinumduman ni Mayor ako kay baw nakahinumdum ba ka adun na may grupo sa una nga gitawag nga Save Our Voters Movement sa una no kanang og sa environmental movement pod mga grupo na siya sa mga aktivistang environmentalist nagmugna ta nga apila si Rex diha atong panahon na and talaga nag-analyze gyud og kinsay mga kandidatong suportaran and atong panahon na Mayor wako kahibaw nakahinumdum pa kagi endorso ka sa among grupo o nga kampanya may volunteer walay bayad walay volunteer gyud tungod kay nagtuo mi og nibilib mi sa imuhang katakos isip public servant atong panahon na 1990s pa to mga kaigsunan sa ato ang slave years. Okay na. Buhaw. Okay. So, atong pangutana, atong guest karon, atong i-explain unsa gani katungod kay mag-celebrate this coming July 1st atong Charter Day since 1966. So, atong pangutana, unsa man ang charter? Ang charter mao ang balaod nagimugna sa atong kongreso naghimo nga lungsod and then mahimong syudad sa Tagbilaran. Ang maong charter gihimo sa kongreso sa atong nasod sa Pilipinas. Ug mao kana ang atong ingananan og Republic Act number 4660 from 1966 onward. Okay. So Mayor kanang adto na may proseso no dili man pwede nga kanang kalit-kalit lang natong himuong syudad ang usa ka lungsod di ba in fact karon sa probinsya sa Bohol aduna may mga murag mga kanang hisaka or arang-arang na mga lungsod pero dili jud masyudad. Pero ang pangutana is atong panahon na giunsama ninyo as mga charter members sa kanang mga prime movers ato na ma-charter ang lungsod giunsa man to ninyo paghimo ug unsa po inyong motivation ug ngano jud nga inyo jud gipaduso gyud nga mahimo siyang charter city. Sa panahon ni Presidente Carlos Garcia, ang Tagbilaran nagunahuna nga mahimong syudad. Umoy ko to hinungdan nga
ang unang mayor sa Tagbilaran, si Venancio, Atty. Venancio P. Inting, o si Vice Mayor Luciano A. Pamaong, naghimo og mga lakang na mahimong syudad ang Tagbilaran. Umay hinungdan nga nahimong charter of the city of Tagbilaran ang maong huna-huna. So, Sa tuig na itong 1966, nahimong syudad ang Tagbilaran. 66. mga panahon na Mayor Joe, kinsa man ang mga kauban ninyo sa konseho ato nga mo panday sa balaod nga mamahimo o syudad ni atong dakbayan sa Tagbilaran. Una, ang atong mayor, si Venancio P. Inting, Atty. Venancio P. Inting. Ang sunod, mao si Luciano A. Pamaong, Vice Mayor. Din ang City Councilor, sila si Francisco Bustelio. Buutan nga konsehal number 1 dito sa Tagbilaran. Teodoro Maharukon, ang amahan sa atong igsoon kasi Teodoro Maharukon, ang ikatulo mo si Eliodoro Zamora. Ikaupat, Pacifico Cabalet. Ikalima, mao si Gabino Ligason. Ikaunom, mao ang atong Chief of Police Patricio O. Pisaras. Kauban ako. Si Romualdo Lumantaw, kauban ako. O si Jose Vitoralba. Ikaw. Nabungol, nawa kagawad ang audio. Uy, sayang kanawata ka catch atong uban. Oo. Kagawad ato. Edition of Republic Act number 4660. Okay na ang atong istorya ay tungod sa Tagbilaran. Mayor, naputol kagamay ang last na manadunggan katong bahin sa ikaw last council member. Ito to naputol. Pwede na ito makuan basin importante ito nga facts imong gisulti kanina after. Oh, murag napa kay mga kaubanan nga gipanghinganlan after sa imuhang ngalan nga pag-mention. Pero kuya to kayo mga kuana Rex no, kato mga apelyiduha ba, mga Tagbilaran apelyido gyud, Zamora, Cabalit, Inting, Toralba, Tagbilaran gyud. Mo na mga kasada karon. Sada karon. Kaloy sa Dios kaning mga kauban nila ang ila pong mga next generations po nagaserbisyo diri karon sa dakbayan sa Tagbilaran, maghinaota nga kaning mga grupuha magpadayon gyapon og serve sa atong mga kauban diri sa dakbayan sa Tagbilaran. So ang pangutana ani Mayor Joe, ang pag-process sa application gikan sa municipality to city, taas ba ni ang pamaagi or Dugay ang paagi. Kaloy sa Dios, ang atong vice mayor mao na ning kamot nga makakuha og papeles gikan sa Kongreso. Ug mahinungdan nga siya gabalik-balik kadto sa Manila sa atong Kongreso aron ma-follow up ang maong charter sa Tagbilaran. Tungod ni Mayor, Vice Mayor Luciano Pamaong, nahimo ang syudad sa Tagbilaran, and then Congressman Natalio Castillo, nga mo ko'y author, usa sa mga author sa maong charter sa Tagbilaran. O kanang maong istorya, may tungod sa Tagbilaran, o maoy atong inungdan nahimong syudad ang dakbayan sa Tagbilaran. So Mayor Joe, Kinalan po siguro nga dapat ko ano kanang one goal gid mo na no kay tinabangay gid nga ma-push ang charter. yeah. Pero mo go back to 1960s. Mayor, unsa may significance gyud? Nga unsa man jud kaayuhan sa pagka-charter sa Tagbilaran, unsa may ang nausob sa Tagbilaran? Ang charter sa Tagbilaran mo'y responsible sa pag-increase sa ira nato. Ang atong income sa Tagbilaran isaka indako tungod kay nasyudad ang Tagbilaran. Unya may tungod sa educational reform o sa road infrastructure nahimo ang Tagbilaran karon. Karoy sa Dios nindot ang Tagbilaran ug angay nato puy-an nga maoy hinungdan nga maoy kitay naghimo syudad sa Tagbilaran. O doon na tayo City Division sa Tagbilaran, doon na tayo Science High School, doon na tayo mga improvement ay tungod sa uptown Tagbilaran.
housing project. So, mato pa mayor kung once nga chartered ang sa lugar, mas dako og national assistance nga budget ihatag. Mas ako. Dako Okay. o guan pundo ang IRA ikan sa national government ngadto sa siyudad sa Tagbilaran o sa ubang mga siyudad. Dako. Mhm. Mayo. So Mayor, kanang namalaod man jud si Mayor no, kanang Mayor unsa may kalainan karon sa mga lungsod na magpa-charter ug ang pagpa-charter sa Tagbilaran sa una kay as to the requirements, as to the process, and as to the advantages. Actually, daghan og advantages nga masudad ang Tagbilaran. Usa niya na ang mga improvement sa infrastructure. Usa niya na ang improvement sa atong income. Usa niya na ang atong improvement sa tanan mga kalihukan may tungod o income sa lungsod. Ug nakita nato nga dunay mga syudad sa Tagbilaran, adunay mga lungsod sa Bohol nga karon gusto mo syudad. Pero ang ilang income requirement kuangan pa o dili pa sufficient nga mahimong syudad ang atong lugar para sa Hagna, sa Tubigon, sa Ribon, sa Ubay o uban pang mga lungsod. Sila mga dagko nga lugar Unsa na ang mahimong syudad sa Bohol. unsay pinakalisod nga requirement para mahimong chartered ang isa ka lungsod mayor? Unsay Income. income? 100 million ang income. Oy, requirement karon. Niya ang atong income asahay dili mabot 100 million. Oh wow. So, dan nga dili masyudad ang maong lungsod. So itong 1960s mayor unsa may gibuhat sa city administration wherein you are part of the city council, unsa gibuhat nila nga usakang income and to meet the requirement nga 100 I'm not sure if 100 million before pero unsa may gyunsan niyo pag unsa mga steps nga gibuhat niyo para musaka ang atong income sa syudad that time? Ang usa sa mga paagi nga mahimo ng syudad ang Tagbilaran mao ang increase real estate. Mo na nga daghan ang mga lugar nga wa mabuhis sa kanya to karon gibuhisan na sa syudad sa Tagbilaran ug mo hinungdan nga misaka ang income sa dakbayan sa Tagbilaran. Real estate. Sakto. Kuyawa no. So Mayor kanang tag mas maayo day sa usa ka probinsya, mas maayo ang mas daghang syudad, sakto ba? Aron mas daghan yung mabubo na kanang infrastructure, assistance. Ang Cebu mo'y daghan og syudad. O hinungdan nga dagko man ang Cebu, o hinungdan nga sila daghan pod og syudad. O hinungdan nga daghan ang ilang una-una nga mahimo silang dako nga lugar sa atong dakbayan sa Tagbilaran sa atong dakbayan. Kagawad na ba nila? Ang importante ani nga kung gikan sa municipality, kung dako ang share, dako pong opportunity ang administration or the government sa local government nga makahatag og dakong services tungod kay dako sila era nga gihatag. Dili naman na era angan ana karon Mayor Joe. Unsa na ba yan? Nanay allotment murag change na ang name anang era karon lahi na. Ang formula pod sa era napoy gitawag nila og land sa population og mo na gibasihan sa unsa kadaka ang ihatag sa gobyerno. Nakita na to nga dakbayan sa Tagbilaran is gamay Gamay ra. ikumparar sa mga dagkong syudad like Puerto Princesa, Davao City. So, mo to nga usap po nas mga challenges nato diri sa dakbayan sa Tagbilaran tungod kay limited ang atong lugar diri, gamay atong lugar. So, Mayor Joe, pag nahimo og municipality to city ang dakbayan sa Tagbilaran, unsa may mura og mga first new steps nga ipangbuhat sa syudad nga kinahanglan ni nga mopadako pa gyud kay dili man ma-sure sa syudad nga kanang inyong income magpundo og ingana kadaka. So unsa may gipaningkamutan sa syudad nga kana magkapadako gyud dili kay bugamay kung dili magsige og kadako. Una ang atong improvement sa infrastructure. Kinahanglan nga musaka ang atong infrastructure aron madaghan ang atong mga improvement
sa dakbayan sa Tagbilaran. Unya ikaduha, ang traffic. Nakita nato nga ibalhin nato ang atong syudad ngadto sa usa ka lugar din ginganan og uptown Tagbilaran ug mao hinungdan nga misaka ang atong mga buhisan sa maong lugar. Ug nakita usab nato nga sa Dios maayo ang lakaw. Ug nakita nato nga ang Tagbilaran mo expand pa sa ubang mga lugar. Na ni atong bag-ong eskwelahan karon sa Kabawan, na ni atong mga prisuhan sa Kabawan, o na sa ang atong mga water works sa ubang mga lungsod, sa ubang mga lugar sa dakbayan sa Tagbilaran. Nakita na to nga ang vision sa grupo sa una sa 1960s pa nga kinanglan gyud budako ang atong syudad, then aron usa sa mga solusyon nga mo dili kay mo traffic ang usa ka lugar kung dili atong isaka na pod or ibalhin sa usa ka lugar, spread out nga mag-hope po ta nga mao po ni atong mga pamaagi nga mo spread pa sa sunod nga mga barangay, either San Isidro ba, Dao, adto na sa Kabawan, kana po napita, that will be the next uptown. Kung nay uptown karon, na po uptown. So, ayo. So mo nang naundang kariyot ang reclamation nga proposal, no? Ang reservation dili pa Well, reclamation is another story, di ba, Mayor? Lahi man ang it's another content. Tayo. Okay. Daghan pa kayo tag lugar nga angay na to unahon aron makatilaw po to atong mga kasilingan ng mga barangay nato diri sa syudad sa Tagbilaran nga sila pod mahimo po sila syudad, mahimo po sila downtown. Dili pa Pila ka barangay karon na Tagbilaran? Unsa to? Pila ka buok ang atong kabarangayan sa Tagbilaran? 15. 15. Ang kinadak-an 2, 3, and then Kogon, and then Buoy, and then Ubuhan, Talukto, Mangga, and then agto ta sa Kabawan, agto ta sa San Isidro, agto sa Dao, agto sa Bohol, unya Buoy, unya Kogon. Mo kana ang mga 15 ka barangay sa dakbayan sa Tagbilaran. Grabe ni si Mayor no, Rex toy maramag si Mayor mag-appeal mga karangayan purok na memorize na niya kay pila to ka natong pagpanerbesyo sa dakbayan. Updated pa kayo niya. Okay lang. Very still willing to give inputs nga unsay angayan, unsa pay nakitaan tungod kay sa history nila nga nakita nila ang pagsugod sa syudad, unsa poy obserbasyon nila nga kung kana ibutang dire unsa poy mahimo may tabuan ang lugar. So, nakita na to sa una, Mayor Joe, pag-transfer ninyo sa downtown Tagbilaran to uptown Tagbilaran, daghan to criticism. Dagan. Kay mingaw man kayo ang lugar. Kung nakita nato nga ang bus terminal, integrated bus terminal, market, Central Market, unya City Hall, natukod na to dito sa bagong lugar. O inungdan nga, doon na tayo uptown, Tagbilaran. And sa pagbalhin dito, Mayor Joe, sakto ba nga ang sikbit na mga properties, real properties, ni saka sa ng ilang kantidad, no? So, murag. So, plus katong sa project po nila sa una nga gibutang ang slaughterhouse sa layo kay nga barangay. Pero karon tubo na ang mga tao dito, daghan na. So unsa tong barangaya, Mayor Joe? Tip. Ang itukura dato og slaughterhouse mao ang tip. Unya ing agto ing saka gato sa Kogon, ing agto sa Kogon Public Market o sa ingon na Poblacion Public Market. So, ako ka na ang istorya sa Tagbilaran. So aside sa criticisms, Mayor Joe, nga after sa pagka-charter sa syudad, unsa may major nga murag mga challenges ninyo nga sa after sa charter? Nabay certain requirement ang usa ka syudad nga ma-maintain para ma-maintain ang charter, or is there a chance nga ma-revoke ang charter sa usa ka syudad? Doon ay mga lugar nga na-revoke ang charter. O tungod kay wa maka-maintain sa standard may tungod og syudad sa syudad. O ang dakbayan sa Tagbilaran
usa sa mga lugar nga sige saka ang income, sige saka ang mga infrastructure, sige saka ang mga ubang pang mga aspects sa kinabuhi. Mao hinungdan nga nagpadayon ang atong dakbayan sa Tagbilaran pagkahimo og syudad sa usa ka lugar. So mao kana ang rason nganong nagpabilit silang syudad sa Tagbilaran, syudad sa atong nasod ng Pilipino. How about yung major challenges, Mayor? Aside sa mga criticisms as after sa charter, sa major challenges sa syudad after sa charter? Usa sa mga challenges nato, gamay ra ang Tagbilaran. O land area gamay ra. Ug mo hinungdan nga tingali mo sige ta og improve sa mga lugar nga wa pa ma-develop kayo. Ug mo hinungdan nga ang reclamation dili na nato i-concentrate ya sa uptown Tagbilaran sa Kaubos kundi adto sa gawas. Ipadayo nato ang atong improvement may tungkol sa infrastructure dito sa laing lugar. Okay na ang lugar. Ayo. So, So- nakita na to nga sa pag-move sa downtown to uptown, i-increase ang value, then it will be a very smart idea to also expand karon sa imong tanaw, Mayor Joe. Kung maabot sa Kabawan, maunsa ka ang mga properties o mga improvement dito mo mudaghan ba or mugamay sa imong nasaysay sa history sa Tagbilaran? Ang Kabawan, kaloy sa Dios, doon na natay city jail, doon na natay provincial jail, doon na natay bagong college campus, Bohol High School. Doon niya makita nato nga ang lugar sa Kabawan karon dili kayo karon usa na ka sawang sa usa ka lungsod. Nakita nato sa nga ang mga real estate sa maong lugar insaka og mao hinungdan nga ang Tagbilaran di nato malalis usa sa mga mahal ug maong lugar sa Pilipinas. Atong hinungduman kaloy sa Dios maayo ang lakaw sa atong syudad. Mo nagingon nga di jud maisi-isi. Nako mo. Di jud maisi-isi. Mayor Joe kanang murag mo break tagamay no pero mangutan na taon niya inigbalik nato unsa man pod ang advantages sa mga sikbit nga lungsod or sa mga uban pang lungsod or sa probinsya sa Bohol in general sa pagka-charter sa Tagbilaran or pagka-syudad sa Tagbilaran. So ato na to bago no inigbalik nato. We will be right back. Okay. The water's rising, the dam is breaking in. Welcome back. Lagi pong kauban na to si Mayor Joe Turalba. Nya murag natin pangutana kagaya Lagi mo nagkuha ta kayo no ay kulbaan tagamay nga mara taga-interview sa ka legend sa Tagbilaran nga Sure. kanang kay tagrespeto. So karon ka nang ato ibalik kung pangutana no Mayor unsa may naitabang or sa advantages sa mga kalungsuran or sa sa tibuok Bohol sa dihang na charter ang Tagbilaran ug sa nagpadayon na nahimong syudad ang Tagbilaran. Kaloy sa Dios naghantag advantages. Pagkasudad sa Tagbilaran, ang mga lungsod, mga silingang mga lungsod, bisaka po ang ilang presyo ay tungod sa yuta. Buwisan. Mahal ang buwisan sa yuta ya sa mga lungsod dool sa dakbayan sa Tagbilaran. O hinungdan nga, kaloy sa Dios, ang kahimtang sa mga lungsod karon maayo na ang ilang kahimtang. O kaloy sa Dios, ang ilang income hisaka o
o sa tanan mga aspeto dinhi sa atong awanan. Nakita nato nga ang siyudad sa Tagbilaran sukad nga nahimong usa ka mga lungsod sa probinsya sa Bohol, nakahatag og kayohan o nakahatag og mga kuan sa ilang proyekto ay tungod sa infrastructure. So, as a city, Mayor Joe, ang mga negosyante nalipay ba nga nahimong syudad ang sa Dakbayan sa Tagbilaran nga diri sila naka negosyo? Or Actually, Mayor, sorry to cut you off no, pero or aduna bay mga nagagool kanang uban bitaw nga bisag unsaon na to di man jud na sila mga halipay no botantag dili ta magsyudad kay musaka ang krimen, dili ta magsyudad tungod kay musulod ang bisag unsa na mga impluwensya. Aduna ba pud tay mga ngana na nahitabo? Doon na, God. Doon na. Kaya once doon na improvement, doon na development, mo daghan ang mga problema. Problema sa atong housing pananalitan, nga wa kayo matuman sa lungsod. Unya makita na to sa mga ang problema sa buwisan ni Saka. Unya makita na to na ang mga tao, di po angay nga mahimong syudad. Pero ang general advantage sa syudad mao ang income nga angkon sa kalugar. kung mo increase ang income sa syudad, unsa may mahitabo sa mga katawhan, mo increase po ang ilang sweldo. Actually, Standard of living. pagkakaroon ng standard of living, di kayo maayo. Kaloy sa Dios, ang mga tao manikabot panangita og daling resources aron mabuhi ang ilang kinabuhi. Yeah. Pero kumusta man ang atong social services? I think mao man ay usa sa mga kinahanglan jud nato no musaka ang income sa usa ka dakbayan and then musaka pod or modaghan pod ang ilang pag-cater sa social services sa atong katawhan. Sakto ba na? Ang social services sa tao, kaloy sa Dios, wa kayo matuman sa datong dakbayan sa Tagbilaran o sa atong syudad. Mao kini hinungdan nga doon na tayo mga housing project, o doon na tayo mga urban poor, o doon na tayo mga cooperative na gitukod pagkakaroon. So, wala ka na resulta o mao ka na solusyon sa mga problema nga itong nangkon karon. So, nakita na to, Mayor Joe, nga kinanglan gid magtinabangay, dili tayo magsalig sa gobyerno, kung dili ang mga individual nga mga organizations, mga katawhan nga magtinabangay aron maka-provide og better services sa dakbayan sa Tagbilaran. Angayan. Doon na tayo cooperative nga tukoron, doon na tayo mga bag-ong mga organization na tukoron, doon na tayo mga housing project na tukoron din sa dakbayan sa Tagbilaran o sa ubang mga lungsod. Mao kanay tubag sa mga pangutanan nato. So Mayor na kanang murag sayod man tanon na katong mga panahon nga ikaw pa ang mayor aduna man po'y mga problema susama problema tingali na pero imo tong natugunan. Ang imo bang ingon karon is too fast ang development sa Tagbilaran nga tungod kay too fast ang development too many pod ang nahimong niyang mga problema na ang ato ang gobyerno or kung kinsa may naadiha wala kaayo kaapas sa pagsulbad. Sakto ba? Actually, yun naman ang challenge sa tao. Doon ay mga problema nga atong sulbaron. Usa sa mga problema mao ang housing. Usa ang traffic ato. Usa ang atong mga taas nga buwisan nga gitukod karon sa mga empleyado o sa atong mga commercial areas. Kung hinungdan nga angayan nga doon na tayo mga bag-o nga paagi nga matukod o mahimo ay tungod sa atong income o sa atong infrastructure sa Tagbilaran. Dito. Toy, namati ka ha? May mga problema ka sa Tagbilaran. Tinawag ng housing, kay naghantang urban poor. Then, nakitaan po na to nga, ang city na ning kamot,
Pero sa panahon nilang Mayor Joe Toralba, usa to na-establish ang unsa to mga housing projects ninyo Doon na na-establish? tayo Uptown Tagbilaran, doon na tayo Habitat, doon na tayo Muslim Village, doon na tayo uban pang mga Gawad Kalinga. Gawad Kalinga. Kasi Gawad Kalinga mo na girekomendar ni Tuting Perdeses, mayor sa Dumaguete, nga i-appeal ang atong Tagbilaran. Mainungdan nga miyan dito si Presidente Jimmy Carter sa Habitat. Yeah. O si Fuller, Presidente Fuller sa Habitat. Ngayon andi diri sa Tagbilaran aron mo sugod sila pag-launch sa maong housing project diri sa Tagbilaran sa Habitat. Bitaw, housing is a human right. So, thank you jud kaayo no na ato jud na siya nang i-prioritize yun as a social service ang housing. Di ba, Toy? Yes, importante kayo. Then the same sama sa gingon ni Mayor Joel nga ang mga challenges gyud magsigi gyud na gyud makadako pud ang syudad, makadako mga challenges. So sa panahon during the 1966, dako-dako gitong diferensya ang volume ug ang kadakon sa mga challenges sa city ug karon na makumparar na to nga dako na kayang kausbanan. Then apil ang traffic, ang garbage na to. So during the time unsa may sa idea nga or na-envision nimo Mayor Joe nga mao ba nigi-expect nimo sa panahon sa 1960s nga kamo municipal councilor pa mo? Unya karon nga nakitaan kay pagkaron murag ikaw ra ang last man standing. Tingali. Sa ilang grupo sa una. So kung imo pang sa mga contemporary nimo karon imong sultian nga unsa man nimong masulti sa experience ninyo gikan sa pagmunisipyo sa Dakbayan sa Tagbilaran og nahimo siya og city karon unsa man imong mga experiences. Nakita nato nga ako rin nabilin sa among mga grupo. Si Mayor Binancio Inti patay na. Si Luciano Pamaong Vice Mayor patay na. Unya si Buselios, Marocon, Samura, Cabalet, Ligason, Pisaras, Lumantaw patay na. So mo inungdan nga kining ato magpabilin nga doon natin mga problema o kaloy sa Dios ato ning hinahinayan pagsolban ug ang mga bag-ong administration naghimo sa mga lakang na sila makahibog solusyon sa mga problema. Sakto. Nakita Mayor na- murag mosulod ana ang legacy no? Kay karon ikaw buhi og kanang uptake ang imong legacy ay kanang bulahan ta kayo nga naa si Atoy. Katong atong mga imong mga kauban sa una hakin sa may ilahang mga kanang gitawag nga legacy or ilang mga sumusunod nga kanang magpadayon sa inyong vision sa una. For sure sa una wala man mo nagandoy na magka-problema kayo sa housing, although it's another kanang hisgutanan man ang ano mo daghan ng urban poor no. Pero kinsa man ang mga kaubanan nga susama nimo na ay Atoy na mupadayon sa inyong vision. Tingali ang atong Mayor Binancio Inting naman si Atty. Roland Inting. Unya si Luciano Pamaong na po iyang doktor. So tingali makasumpay na sa ilang mga ligasi. Si Papin Buselios na po iyang Raul. Marocon, Samura, Cabalet, Ligason, and then si Pesaras, Lumantaw. Mga tao ni nga doon na po yung mga anak nga karon gusto mo servisyo sa Dakbayan sa Pesaras. Tinawag-paunta na sila. Murag ninduta kay Natoy no, murag kuan ba return of the comeback. Murag Justice League ba? Sa Justice League na naman sa dugo ang tininuod na penerbisyo ang mga tawhana so murag may natapok nog ato ning kuanon di solbaro ng mga problema karon, di ba Toy? Panikamutan usa sa mga instrumento. So ang Ginoo ri makibawa na may So sumubalik ta sa kaning mga kauban niyo karon unsa may murag ikatambag or hatag lang mensahe guidance sa mga tao nga mo ang serbisyo karon og sa mga mosunod nga mo serbisyo unsa may
mga imong ihatag nila nga mensahe of encouragement or guidance unsa may imong kasulti nila? Ang aktong ikatugon nila nga magpadayon ang atong serbisyo. Napunta nga doon na tayo maayong serbisyo ihatag sa mga tao, aron ang mga tao po sa malipay o mabulaan. Inatunta nga sila matagaan o mga pagtagad, inatunta nga sila usab mahimong lungsuranon nga maayong dinhi sa Dagbayan sa Tagbilaran. Mao kana. So ang panggoberno is mo na siya two-way communication. Ang gada sa gobyerno o ang mga katawhan ang response. So unsa man po ikatambag sa mga mulupyo na to diri sa Tagbilaran kay nakita ninyo sa naagin ninyo pagdaa sa siyudad sa Tagbilaran namo ti mga challenges ang mga tao na gamay nga resistance tungod kay wala pa siya kasabot tungod due to the uncertainties ang mga tao murag mo-oppose. So unsa man po ika-advise nimo Mayor Joe nga sa mga katawhan nato kung may mga changes sa Dakbayan sa Tagbilaran unsa may imong ikadalit nila nga maghinaot ba magpasinsahay magsinabtanay unsa may among ikasulti kanila? Importante nga doon na tayo serbisyo maayo. Importante usab na ang atong mga tao malipayon. Importante nga sila kontento. Importante nga ang mga tao dinhi sa Dakbayan sa Tagbilaran malipayon o doon na usab nga angayan buhaton nga maayo. So pasabot na mga maayo Mayor Joe nga kung kintahin na mga changes the same thing sa mga dagkong establishment na mga putista na mga concerns unsa may kasulti nimo sa katawhan nga pareha sa mga improvement nga naagi na to dili kay diri sa Dakbayan sa Tagbilaran ra kung dili for example ato sa airport na mga resistance nakita na obserbaran man nimo ang pagtukod sa uptown Tagbilaran sa una ni mga resistance like for example ngano kuno dakpo ng kasada usa to sa una nga gi 4 lanes so siya 25 years ago gihimog 4 lanes ngano gihimo na 4 lanes so giunsa man to papasabot ninyo nga mga tao hesitate man ato nga dagko kuno kasada nato sa una. Ang importante nga ang mga tao makaamgo sa development nga himuon sa usa ka lugar. Pananilitan ng airport. Ang airport kaloy sa Dios tingangan nga i-transfer. Tungod kay ang airport nato sa Sawang, sa siyudad sa Tagbilaran, medyo piut na gamay ra. May tundan nga dako-dako nga lugar na sa Panglao karon. Kunya nakita nato nga after to Tagbilaran, usa sa mga damgo nato labi na ni Mayor Butalid o ni Ondoy Gallares nga tag-iyang yuta diha dako kayo mo hinungdan na nga doon na tayo mga damgo nga mutukod og bag-ong sawang o kini ang bag-ong sawang itukod nato sa uptown Tagbilaran. So mao day itong damgo nga ang damgo nga natuman na gyud katong mga panahona no nakuan mayor ka nang murag 10 minutes lang atong nabili no pero kanang sayod man ta nga aduna puy daghang lumulupyo sa Tagbilaran dili na gyud anong mga Tagbilarano no na kanang butag kami mga tagalungsod so dito namamalay na sad nahimo na pong mga constituents sa Tagbilaran. Kanang unsa may kalainan sa mga Yano kanang mga sa taga na toy kanang itong mga Yano or kanang original Tagbilaranons ba? O sa mga kanang mga nibalhin na sa syudad o dito na pud namuyo. Mas nakatabang ba or kanang mas nakadaghan ra kayo? Nakita nato nga doon na tayo programa may tungkol sa housing. Nakita nato nga mga tao sa lungsod gusto nga mupuyo sa Tagbilaran. O nato nga doon na tayo mga projects nga itukod may tungkol sa housing sa mapananglit sa Tagbilaran Housing Project uptown and then habitat niya sa Muslim Village o uban pa. Nakita nato nga ang atong tabang niya na gihatag sa atong mga katawan. So angay pa dyan sa dugangan mayor no kay murag ang ato murag sa ato ang hisgot-hisgot karon is
Murag wala nakaapas ang ato ang Ah. housing projects. Tinood na, wow, makabas. O, nandun na tayo, bagong tukuron nga housing project. Tenement, dire sa Tagbilaran. Oh, that's good. That's good to eh. Mga private nga mga individuals nga gatukod og mga housing project dire Na. tungod sa kadaghanon. O, Oh, sabra. tungod sa demand sa ato ang housing project, na? Yeah. Nya mo follow na po dihatoy no, ang garbage, ang other social services, ang power, ang tubig, o gawa nga Pero, trabaho. Affecting pagamay ang atong mga energy sources, ang electrical nato dire nagi pa ginagmay nga brownout. Pero pasalamat ta kay gamay na dili gyud pareha sa una nga sige ka brownout na schedule almost every week. Pero karon tagsa na lang, tagsa ka buwan, once a month or once every quarter. Then hopefully na mapadayon ni ang usa sa mga challenges karon labi na sa the past 4 months nga way mo'y tubig ang probinsya sa Bohol. Galisod kayo. So, usa sa mga major concerns nga nakita na to, Mayor Joe, sa panahon nimo kamo may gasugod sa water system sa Tagbilaran, na water system ng Tagbilaran sa una? Sauna, doon na. Kato da water system nga gitukod ni Mrs. Agana, Congresswoman Agana, o nakita na to nga until karon naghatag tubig sa kabarangayan o sa ubang pang mga lugar sa dakbayan sa Tagbilaran. Ang nakaayo ani atong mga kaigsunan ko kay kaning atong water system dugay na kayo niya mo pay kinabaratuhan karon. Nga nagkatilaw atong mga tao, so mo na yung mga importante nga mga pangutanan ni mga ganiha, mga social services, basic rights, which is ang puyo, ang bahay, mo matay mong gi-mention ganiha nga it's a right. Then atong tubig, kuryente, o atong of course, bigyan nato kalimtan atong healthcare. Healthcare, yeah. Human rights yun na sila, kanan. Yeah. So, by the way, Mayor Joe, kaning unsa may natin mga 5 minutes. Unsa may mong mensahe sa mga tao nga gapuyo diri sa Tagbilaran, mga original o katong mga immigrants. How can we welcome them and give love to the city of Tagbilaran? So, unsa man imong kahatag nilang mensahe? Ato silang i-welcome diri sa Tagbilaran. Kay doon na pa mga lugar nga angay i-develop nato sa dakbayan sa Tagbilaran. Winapunta nga sila malipayon usab nga magpuyo diri sa ato with the services nga ihatag sa mga tao. Ang serbisyo sa mga official importante kaayo. Dili kay gusto lang ta kaayo diri sa ato. Kundi doon na tayo mga serbisyo nga tukuron ay tungod sa dakbayan sa Tagbilaran. Inapunta nga i-welcome nato sila, mga tao nga immigrant, mga tao nga mga visitor o mga tao nga mga tal taga-Tagbilaran nga maupuyo diri sa ato sa dakbayan sa Tagbilaran. Okay. May ikaw kay immigrant na dahil pagkagtagbilaran sa una, may Dili, or nagkuhan lang to diha nakatarbaho o nakakanang eskwela. Pero kay duol-duol raman po ng ato ang kuan, antikera buho. Pero mga lagi na naghunahuna ko, nga nung bitaw no, kung daghang kaayong advantages, mahimong lungsod, ang mahimong syudad sa kalungsod, nga nung dili naman na mahimo pa sa ubang pagkalungsod. Pero natubag man na kaayo ni Mayor, no? Nga sa requirements, wala pa jud kaabot. Ang I just do hope dili lang kayo political ba nga kana bitaw na imong babag or na dili kayo mo suporta mo na ang usa ka lungsod dili mahimong usa ka syudad. So karon nakita na to nga ang sa pagkatao sa atong syudad sa Tagbilaran sa 1966 dako kayo saban tungod kay nay benepisyo makuha, musaka ang value, musaka ang hinabang sa nasyonal, na musaka pod ang standard of living sa mga katawhan tungod kay na may mga apsunon sa Dakbayan sa Tagbilaran. So atong ipadayon ni ay nakitaan sad nato to very obvious sa tanang development mga kaigsuonan na aduna jud siya consequences. So kini mga consequences mo onay angay tubagunon og i-cater og i-address sa atong ang gobyerno sa Dakbayan no, ang katong mga housing, katong mga uguban pang mga katong ipanghisgutan na issues. Ato lang sa lang himong mga issues apan aduna gyud na sila yung mga solusyon. So kung aduna tay mga pares ni Mayor
Lauralba, ang vision, ang commitment, anaa, so ma-sure gyud ta, and na ay network o mga kaubanan, sure gyud ta nga mulampos pa pohon mulampos pa more ang ato ang syudad sa Tagbilaran. Basodra. Bon. Okay. Yes, So, and ug aduna po kay mga legacy sa ato pa ngayon, aduna kay atoy, ug aduna pa mga uban pa diha na kanang mutabang na syempre di na retire naman si Mayor, no? Kanang Mayor sa class kanang few minutes na lang ni na we know nga nahimo kang national level, like I think sa transportation, like Assistant Secretary of Transportation, no? Pero nahimo ba ka sa provincial level ni serbisyo ba ka sa Wow, so si Mayor is usa jud nga mas pinangga gyud niya ang Tagbilaran kontra sa Bohol. Dedicated na Tagbilaran na wala gawon na masaka. Narara igora para Tagbilaran then kato nahimo siya og kaning usa tong posisyon niyo Assistant Secretary sa DOTC. during the time of Makapagal Arroyo. Makapagalaro, yeah. Maka-remember ko to kay akong lolo kay murag suot-suot man ni Mayor, so murag maka-remember ko makita. Ito panahon na si Edgar Sato, may gobernador mo. Si Rico Cordial, si Rico Pitaro. Yeah. So nice. So sa manitoy, oy, murag daglami pa man kay katabi si Mayor, daghan kay tag mga kasinatian and inspiration ug mga leksyon, mga lessons na atong nadungog ni Mayor, no? Kanang toy bulahan ka kaayo kay murag karaadlaw jud ka makadungog sa iyang wisdom. So thank you jud kaayo. Thank you jud kay ninyong duha. Okay lang. Salamat kayo, salamat. Kuya Jo, daghang salamat sa inyong panahon. Salamat sa wisdom ko o ang inyong pangandri sa una, nahitabo na. Then kami nga mga musunod nga mga moserbisyo o kami pod nga ang namuyo diri karon nga nalipay mi sa inyong kahago, nalipay mi sa inyong mga pagpanginkamot sa una nga karon nakatagamtam ta mga katawhan diri sa Tagbilaran sa bahay maghinaot ta mag-usa ta ang gaserbisyo o giserbisyuhan magkisinabot gyud kay we have only one Tagbilaran atong hatagan o gugma hatagan nato og kaning pagpahiluna kay kung ang lugar nato gipuy-an dili kayo gumagubot for the peace and order og ang atong health atong garbage ang atong paggugma sa atong environment, di ba Maye? Yes, very, very, very well said. And kita pod nga dili taga-Tagbilaran, nabulahan sa kaayuhan sa mga taga sa syudad sa Tagbilaran na so ato silang tabangan sa pagpangga sa dakbayan kay ang Tagbilaran nagrepresentar man sa ato ang probinsya sa Bohol. So, Ginoo ko nganong ni usa naman ni ka oras gyud pero daghan kayong salamat Mayor. Hopefully magkita ta in person. Sunod kay murag ang last natong kita mantingali jud is katong toy bunyag sa imong bata diha sa New Jersey. Nakita mi ni Mayor din. Okay na. Magdugay-dugay na jud to kaayo. So pero daghan kayong salamat and more power, best of health kanimo Mayor and thank you kaayo again sa imong wisdom para namo tanan. Salamat. May atong apilon si Mayor Jo nga maingon ta og kanang kinabyuhan. Ikaw Yes, muna. yes. Before ta muka na, sorry jud kayo mga kaigsunan no si Rex kinahanglan jud siya mudagan kay adunay emergency sa silingan. And nasayod man ta nga medical practitioner man si Rex so he needs to go and help. So kana mo na wala siya karon. And yes, atoy. Kauban nato si Mayor. So mauban na to atong tarongon aron makitaan laga. So ikaw na May. Yes! Mga kaigsunan, daghang salamat. Another episode na human. Magkita-kita ta sunod semana. In behalf ni Rex Alba, nga tuag at abang sa ilang silingan kay na inahitabo nga emergency. Kini si Mayen Nunag, taga-Antiquera. Si Mayong hapon, mayong buntag. Tanan. kanya ako si Ato Turalba, kung mga bulanon mag-istoryahay. Kinabyuhan! See you! Daghang kayong salamat. Salamat. Ikatagbilaran! Salamat. Salamat. Happy